everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Ako si Draco. Nga ni Asul sa lawas ni Eliakim. Ako si Draco. Nga nung gusto ko medyo muto ko. Unsa may mo makuha kung tuhuan ko ikaw, ha? Nagkinalang ko simpatiya. Gikan sa usa ka kaliwat. Gikan kanimo, Brina. Ha? Ang tunglos sa akong kalag ug ang silot niini. Natapos na. Gusto na ko matapos ang taod-taod ko ng paglatagaw sa kalibutan. Sud sa nagkanailang lawas sa mga tao nga akong sudlan. Unsa? Pero sa pagkakaroon, dili taon na kapugson sa pagpatuo. Igo na. Nga nabati ni mong akong gibutyag ng kamatuoran. Problemado ka. Busa unahon tas pagsulbad ang imong problema. Eliakim. Utabang ko sa pagpangita ni Ranito. Tinuod ka ba, Eliakim? O, Brina, kung mahimong mutungas ko sa kabukiran sa Latrangka, ako ka ng buhaton. Pero Eliakim. Nabalaka ko ni Ranito. Tingalig, tuag ito siya dito paingon. Ug dili sa ko makatugot. Nga mag-goal ka ni ini, Brina. Dili sa ko makatugot. Nga doon ay daot ang mahitabo ni Ranito. Kay ang tanan nga musud sa tinunglong langob, giang ko nandaan ni Satanas sa imperno ang kalag ni ini. Ay tuan na sa komedor sila si Judia og si Kalanon Inday Brina. Gasuwayan ko pag-contact sila nito, manang. Unya day, siya lang naman, imo habang nakuntak. Hindi na mag-contact yung cellphone, manang. Ang buto nga, no? Ay, na asa man ka deron siya no, Inday Brina? Hanam ka karoon ang ako pa, manang. O ni pasalig magkagmutabang si Kalanon Inday. Nabalag ako sa kumbada, manang. Sige na, Brina. Kauno na. Isalikway una ang iyong kabalakang ngadto sa imong bana. Bitaw, Miss Brenna. Sige na, kaon na. Di ko naging kapag na ng akong kagalingon. Uot kang akong dukhan. Ay sige na day, sudli una ka nag-ibuhag tiyan. Na, ikaw ra gihapoy madaot kung magpabaya kas imuhag lawas. Sige na, Brina. Kauna. Utang buot. Salamat ninyo. Kontento kay kasi yung gipakita suporta simpati ang gipakita nako. Ikaw, Inday, siyaalan may imuhang huna-huna. Gusto kang anhin na lang sila papoy asab balay? Mao ka na, manang. Munay akong pakisultihan nilang duha. Sa dayan ng pagpaulis ilang. Nahala sige, Inday Brina. O ikaw, God, mas labaw ka mang nasayo, Tinday. Atuon ko na silang duha, manang. Na sige, Inday Brina. Ako sila hangyuon. Nga anhilang una sila puyo sa bahay. Kining Inday Brina, siyaalan man, ay tinuod ang ako ang dabati sa inyohang panagsulte. Nga siya ba, kana si Kalanon ba? Mao ang si Draco nga imuhang unag apuhan nga nahisulat sa kasaysayan. Nakabati ka na sa mong gipanasultihan, Manang Rosaura? Ay hala, pasaylo alam mong intawon ako, Inday. Wala man tampo to na ako tuyo away. Manang palihog lang, mahangi ko nimo. Ayog ipaabot sa lain ang sa may imong nadunggan sa among gipanasultihan. Hinaot pa untan dili ko niyo balibaran sa akong ihangyo. Eliakim, Judea.
Sa akong bahin, okay ka ko. Ug ako nang gikalipay, Brina. Ambot lang ka ni Judea. Judea, kung makatabang nimo ang among pagpuyo tinining imong panimay. Sige. Uyan ko. Salamat. Daghan yung kayong salamat, Judea. Tuwa na ang upat na nga mga kauban. Musunod na yan ang lain ng upat-upat. Sige na! Yeah. Ayaw mo kalimot ha! Dili mo kumpiyansa! Kay dagko mga bitin ang posibleng naasa unahan. Ato ka na mag-abot sa kinapusurang bahin. Suod ni ining dakong langog! Sabas? Mao ka niya unang tao din. May reincarnate ang ibong kalag. O Brina, sabas ang pangalan sa mga tao. Mabasa ka sa libro sa kasaysayan, kana mo ang pangan. Mao ka ng tawanan ang among. Nga ang mga bahandi, ang hidden treasure, doon ay kiluhang tunglo. Dili na ang matuod nga sabas mo inamong ni ana. Kundili, ako na. Ngani atong higayon na. Diya sud sa iyang lawas. Ug nasulti ko kadto. Human sa kamatayon ni Samuel Benaverte. Tungod kani atong panahon na, mismo ako. Nakasaksi gyud nga gihinusan siya sa iyang kinabuhi sa mismo dining anak nga si Heraclio. My God. Yatong higayon na. Mo'y gipalakaw nga gibuno si Samuel sa tao nga wa mailhi nga nasuko niya sa hilom. Pero ang tinuod, sinaksihan ni Sabas kinsa niya ito higayon na. Mo'y gigamit kong lawas aron magpakabuhi. Si Heraclio ang mipatay ni ini. Humaniag patay ni Samuel. Pipila ka mga tuig ang nilabay. Kipatay sab niya ang iyang bugtong igsuon nga ginganlan og Ilino. Apil ang tibok pamilya ni ini. Si Heraclio ni atong panahon na, mauna lang ang bugtong kaliwat ni Samuel. Hangtod nga nanganak, ug nangapo. Paingon na karon sa kaliwat nila ni Virgilio ug Granito. My God. Tingaling mo tumaon na hitabo sa unilang apuhan. Nga nag-una yung pinatsyan yung amahan o anak. Ngano? Nabala ka kang mag-unay-unay pinatyanay ang amahan ug anak? Mao ba, Brina? Mao ka di ako kapalakaan. Nag-goal ko na kunahuna sa ilang giingon nga. History repeats itself. Miss Brenna, sobra rasab tingali ka sensitibo ang naakaron sa inyong hunahuna ni Eliakim. Tungod kay sobra masab ka sensitibo kining maong mga panghitabo, Judea. Dili kini kasarangan lang. Tinuod ka na. Husto si Eliakim, Judea. Hindi na ko mahimutang ini. I-relax lang gid ang imong hunahuna. Kalma lang gid, ha? Ayaw pag hunahuna og negatibong mga espekulasyon. Salamat sa imong tabang, Eliakim. Nagaging salamat ka ninyo, Judea. Nga may kanunay alang sa among suportag simpatiya, Brina. Dili ka na mo pasagdan, Miss Brenna. Hangtod nga imo pa kaming kinahanglanon. Gikinahanglan ko kayo kamo, Judea. Giisip ko na kamo nga akong kabanay, akong kapamilya. Salamat, Miss Brenna. Eliakim, nausa na karon akong pagtuo. Nga naa karon so di anang mortal mong lawas. Mao ang espiritu sa akong katigwangan nga si Lolo Draco. Tinuod ka ba, Brina? Oh. Tungod kay nakita na ko sa imong mga mata ang kamatinud-anon sa imong magkipanulti. Tungod kay sama nimo, nagkinahanglan sab ko sa imong simpatiya. Dili lalim ang akong sitwasyon karon. Isip usa ka kalag nga sinilutan. Sud na sa taas nga kutay sa katuigan. Okay na sab na ako, Brina. Nga ako may mahimong driver. Dili sab ka na mahimo. Kaysa pagkatinood lang, imong kabilin ang akong naangkon karong magkaptangan. Kay ako kang apuhan, Lolo Draco.
Hala no, wala pagkadili man katuhuan, ay. Nga ang naa sa sulod sa lawas ni Kalanon, mao ang katigulangan ni Inday Brina nga si Draco. Ang nahisulat sa libro nga naa karon ni Inday Brina. Tinuod ka na man ang Rosaura. Murag dili gyud katuhuan. Pero mo'y puhing matuod. Hala no, uy pagkawala ko baya gayod magdahom ni Kalanon, ay. Time para good? Time pa man ang Rosaura, ha? Kisa ba kinganlan ni mo Kalanon? Si Eliakim? Oh God, Inday Judia. Siya man, kay wala maguna ko magkalibti ang iyahagi pamulong, Inday. Katong ingon siya ay nga, mas importante ang Kalanon sa kalag kaysa Kalanon nga anha lamang kutob sa tiyan. Nagsusin ako. Pero, husto kagid si mong katahak. Huwag presensya ni Ranito. Diha sudyan ang prindado na nila panimay. Hay naman yung siya. Asa ko man siya pangita, Sa iyang mga kahigalaan. Basin usa kanila mo iyang gidangpan. Doon na ka ba ideya? O kinsa ang mga doon niya mga higala? Kasi niya ito pagkasairan. Si Mr. Jack Loyola. Suod sila. Kung mo ka na. Siyang nahimong best man sa among kasal nila nito. Sige. Atong adto ng ilang subdivision nga gipuy-an, Brena. Ikaw mahibaw. Nakadumdum ka bang kaha? Oh, nakadumdum ko. Muli ka na unti kita sa labaw magkagagahom. Huwag ato matultulan ang namutangan karon nila nito. Apil kong giampo ka ng bahina, Brena. Pero kung di man ginato siya ikita, akong pangusgan ang pagtunga sa tinulong bukid sa latrangka. Unsa? Dili ko makatugot nga mahitabo ang atong gituhuan. Nga tingalig magkaunay pinatyanay ang amahan ug anak nga Binopuerte. Ugod sa mahitabo nimo. Kung masungasong kagyo sa mga armadong ginsakupan ni Daddy Virelio. Tungod og alang sa kaluwasan ni Ranito. O tungod og alang sab sa imong kalipay, Brena. Diyos ko. Nahipaw ko nga imong pagbuot kining tanan. Nga mahigugma ang akong kasing-kasing. Sa usa ka tawo nga napuno sa daghang tanghaga ang iyang kinabuhi. Ni Eliakim. Hello, Ate Judia. Inday? Nagkinahanglan siya nimo, ate. Mao nga ayaw gid magduha-duha, Ate Judia. Kaya hapit na ang halandumong adlaw aron matapos na ang buhing kasaysayan. Inday? Kabahin ka sa kasaysayan. Kabahin ka sa tumatapos ng kasaysayan sa tao nga nagpakabuhi. Aron ang sa mapasaylo. Og ang tunglo mapapas. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.